Maayong hapon kanyong tanan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Cebu nga rally, mga igsuon. Kanang pag-uban ninyo sa rally, wala gikahimuot sa Panginoon kay pagdaot kana sa pagkatao sa atong presidente. Ang atong mahal nga presidente binigay sa Panginoon. Sabi ko sa inyo nga ang inyong gibuhat wala gyud malipay ang Panginoon. Busa kamo mga tao nga maisog samtang sayo pa aron dili kamo galitan sa Panginoon o silutan. Pauli kamo sa ngalan ni Hesus. Pauli o atimana ninyo ang inyong mga pamilya. Pauli kamo sa ngalan ni Hesus nga sa langit. Ayaw kamo pag-uban ni anang masamang plano ni Sara Duterte o sa iyang amahan aron nga makakuha na ang China maunay mo hawak sa Pilipinas. Bugok na ang tanang mga tao nga magauban kaniya ug dili mutuo sa Panginoon, mao kanang niuban kaniya. Ang gipasabot sa Panginoong Diyos nga makagagahom, pauli ug atimana ang inyong mga pamilya. Kay kung dili ang inyong mga pamilya baga silutan usab uban sa inyong gibuhat, usa ang inyong gibuhat na pagdaot sa atong presidente o pagtamay kaniya nga maoy gihatag sa Panginoon. Wala mahimuot ang Panginoon sa inyong gibuhat nga pagpakita, paglaban nga angayan gayud siya magbayad ang amahan ug ang anak sa kinabuhi sa mga nangamatay. Kamu ang wamutuo, kamu pud ang dili paminawon sa Panginoong Diyos nga makagagahom. Ako moingon kaninyo, pauli kamu sa ngalan ni Hesus. Pauli kamu. Ayaw kamu pagpadala kay uban na unya kamu sa madautang masama nga plano ni Sara Duterte o Gi Duterte. Busa ako nagayod ang miingon kaninyo, ang dautan dili magdugay. Dool na mubalik ang Diyos. Dool na nga hukman usab kamo nga kita sa Panginoon nga marami ang nagpatutuo nga sila kamo mga maisog dili angayan paminawon sa Panginoon. Sabi sa Panginoon nga ang inyong giubanan mao kana si Lucifer, ang inyong gidapigan mao si Satanas, mao kanang inyong gilabanan mao si Satanik nga babae nga Lucifer. Usa sa ngalan ni Hesus, pauli kamo aron walay mahitabo sa pamilya ninyo tagsa-tagsa. Kay dili maayo ang inyong gibuhat o pagtamay sa atong mahal nga presidente nga gibigay sa Panginoon. Kay sabi sa Panginoon, kung kinsa katong magadaot kaniya iyang pagahamtangan. Busa ako mingon kaninyo, ang dili mutuo gikan karon padung sa gabi makita ninyo ang kangit-ngit nga dunay uban nga ulan.
Hinumdumi nga ang inyong pamilya maoy mahimong dautan tungod sa inyong gibuhat kay kamo ni kuyog ug ang inyong gidawat sa kwarta nga inyong gipakaon sa inyong pamilya gikan ni Lucifer, gikan ni Santana. Busa ako nagayud ang inyong kaninyo samtang sayo pa balik na kamo sa Panginoon ug balik na kamo sa maayong presidente nga nagbinigay sa Panginoon. Tan-awa ninyo ang pagkatao ni Bongbong Marcos ug kang Sara nga Santani ug ang iyang amahan si Lucifer. Usa, sayang ang inyong mga pag-uban. Sayang ang inyong mga plano kay kana dili ka pagadawaton sa Panginoon ug dili kana pagadunggon. Aduna kamoy silot nga ihamtang sa Panginoon. Sa nga ni Jesus, pauli kamong tanan ug mag-ampo ug ipakita ninyo sa inyong mga pamilya.